sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Liza. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Let the Love Begin. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? May kini sa kababay nga nagpuyo sa Moalboal, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Lisa. Pakigbuha ko nimo. Unsa? Nagkapamabdos ko, Lisa. Usa pa. Nawaan na sa din akong gugma nimo. Mo nga magkalimtan na yung lanta. Unsa? Ha? Mo pa uli ka sa inyong probinsya? Oy, day. Mag-unsam sa ko din hingaw. Ano sa ko mo eskwela? Ano guna sa dayo mo eh? Nga naman, di na siya ganahan may eskwela? Ay, dili na day, oy. Kusto na siguro nakahuman kong second year college. Dili na ako pagastuhon ako mga ginikanan niya. Magpabadlong ragyapon ko din sa syudad. Day. Maayag kay nakahuda-huda kag uli din he. Sakto kay nag-ibog desisyon. Postlad man nga dili may makapugos gud nimo og paeskwela. Aw adhe na lang ka din para na ay makatabang sa atong mga negosyo din he. Gusto kog mo focus sa atong sari-sari store. Unya, ikaw mo ay bantay din sa atong lodging house. Sige ma. Ako'y bahala. Mingaw man eh. Wakay mga nagpukrong buwan na dang. Miss. Ilang suro mo niya? Good for 1 month. For 1 month, sir? Nakandong mo ka. Mutaan na pa mong gagbalik. Sorry. Room 13, sir. Niarang yawi. Kuanday, sir. Bawal ta sigarilyo sa room, sir, ha? Naratay smoking area din sa gawas kong ganahan. Mura ba huwag manigarilyo sa imong tanaw? Niingon lang ko. Sige, pwede na kamata sa mong room, sir. In case you need anything, just dial 0. Okay. Stricto. Maayo ka ni kikwapo. So, ang ayan ra. Ha? Gwapo? Gwapo lagi, pero murag maldito man tawhan na, eh. Stricto kaayo man. Makalagot. Aw, magpasensya gid ka. Customer man ang inyo. Customers are always right ba yet, di ba? Depende na sitwasyon, uy. Digid ko buo yun, ana. Basta na ipabuang-buang, aw katilaw yun. Mulo no? Na may remote din. Ay! Day. Bye na. Chika lang yata. Bye. Miss. Remote. Niya, sir. Todd, miss. Asa ta pwedeng makapalit og imnon nun din eh? Narinig ang tindahan sa gawa, sir. Mo ba? Salamat. Shit. Nakadungog yun to siya. Imposible kayo ko, ah. Oh, unsa man ron? Nain hagis sa gawas. Akong tanawin. Sir? Sir, naunsa ka? Ay! Sir, gusto na sa ba? Aray! Miss! Nausa ka? Aray! Natunok ko. Shit. Miss, sorry. Ganong nanhim sa ka? Pwede ba ipahimutang una ko nimo? Ikrabi sa daan, ani, ha? Sige. Ay. Sure ka nga di ka magpadag ospital? Gamay ra ning tunok ka. Layo ra ni tinai. Kung wa pa lang ka... Ikaw, no? Ngilaan kita nga ikagbatasan sa inyo ba? Imbis ang kuno ni mo imong sa, murag ako pang sa ani adto ko muna tunok ko. Pahinungduman lang ti ka, sir, ha? Dili ang tao ni imong lugar din, eh.
O gato mga damages ni mo ganina, kinahanglan to ni mong bayran. Oh, ikabala ka. I'm willing to pay. Husta pa? Sa may problema ni mo? Ngayon nang hagis man ka. Um, Binawangan to sa babae nga paduna unta na akong pakaslan. Unsa? Kung nahibaw kag unsay masakit. Mapdos pa gyud siya. Mao ba? Parehas tita. Gibuwagan ko sa akong ex kay dili na daw ko niya love. Og ang mas shocking pod kay nakapamabdos pod siya. Pero ang nakalahi lang nato, dili mi engage. So, masakit ang imo kay kaslunon man di mo. Oh, ako rin si Clark. Ikaw? Liza, Pasensya na din sa akong gipakita ang batasan mo ha. Pag una na akong abot din eh. Walang gid ko sumuro to. salamat pod kini-share ka na ako si mo gidada karon. At least kay bawon ako kun unsa gigikanan si mong kasuko. Oh, okay na ba ang makig-friends nimo? Ngano kung dili? Abi ni mo na maayo ay. Mientras naa ka dinhi, ngano dili naman lang nimo lingawan imong kaugalingon. At least ma-divert ang imong huna-huna, da ba? Okay na. Basta kuyogi ko. Ha? Sige pa. Basta, additional pay, ha? Ako may tourist guide ni mo din sa mong lugar. Ha, sige, sure. Mag-unsam na ugma. Mag-scuba diving ta. Lingaw? Ikaw ba nini? Karoon pa ko, magkasuwayan eh. Diba? Lingaw gid mag-scuba diving din, he. Ayun sa man. Ang hawas na tayo, makalunch ta. Sige. Imo na eh. Na. Basin bik mag-una pa kag kahubog na ako. Gamay lang ko na itong imnon. Chill lang ba? Okay. Tod. Thank you kayo ha sa pag-uban na oron. Uy, kaso, uy. Abi mo. Bugo kay mong ex nga binawangan ka niya. Guwapa ka, unya. Kung personality-wise lang pod, okay kay ka. Easy to get with. Walibog. Thank you. O gabi ni mo, bogo sa kay mong ex, kay gilisan ka niya. Naano man ni mo ang tanan? Gwapo ka. Nakay sense of humor. Bisag medyo stiktohon ka, pero madara maghilot. Ha? Ikaw yun. Ngano gitutukan mo ko ni mong samaan? Clark. Kwarto na. Clark. Clark. Liz. Mubalik na ko sa syudad. Sige, amping. Og bahin sa nahita po. Ay, kabala ka. Okay ra ko. Liz. Ganun na mo ko itong hais binuwan kong sakit. Dili mahimo. Unsaon na lang kumapos ko. Mapalit ko piti. Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Unsa ba't itay da suds ibugo na huna nga yado ra man kay kagnihatag sa imong pagkababae. Ma, Unya unsaon naman na ron ha? Unsaon man pagkahibaw atong mabdos ka nga wa man kay kontak ato. okay ra ni uy. Kaya rin din akong buhion nga ako ra. Ay, mabuang ko anang utok ni mo, Lisa. Ambot lang kung nganong naingon anak ka. Ma. Pila naman din ikabuhan akong tiyan. Klaro na gid siya. Liz. Clark? Oh, ako. Nabay bakante?
Pwede kong mubuk? Ah. Oh, wait. Mabus ka? Ako ba'y amahan, Nana? Kinsa pa man di ay. Karami nakilabot na ako. Ganun kapasulti na ko. Pwede man unta kang chat na ko. Kay friends na mo ta sa Facebook, di ba? Chat ko ni mo, di sa ka mo reply. Dili lang ko gusto nga magbasi among desisyon. Tungod kinamabdos ko. Disney balay ko. Tungod kay gimingo ko ni mo. Unsa? Kumusugot ka, karon dayon. Mamahay ko sa inyo. Ha? Ganahan ko ni mo. Ug sukad anong adlaw nga nibiya ko din sa inyong lodging house. Way adlaw nga wa ko makunauna ni mo. Clark. Barugan ka. O gusto kong formal nga makigatubang nila mama ni mo. Clark. Nangatubang kit si Clark sa akong mga ginikanan. Ug wa gyud problema si mama ni Clark. Ganahan kaayo siya ni Clark para nako. Kay murad akong natarong ug mas naa na tay direksyon ng akong kinabuhi karon. Karon, 8 years naming miniyo ug may duha na sad ka anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.